Usasab sa mga kalihukan sa pagtimaan sa 500 years of Christianity sa Pilipinas ang dungan nga confirmation sa usa ka gatos ka mga batan-on. Hapsay kining natigayon kaganiha dito sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno. Sa National Shrine of St. Joseph gihimo ang kalihukan. Gipanguluhan kini ni Palo Leyte Archbishop John Du, Cebu Archbishop Jose Palma ug ubang mga obispo. Usa ka gatos ka mga batan-on ang gipaubo sa kumpirmasyon. Kini ang sakramento nga nagselyo sa panaad ato sa bunyag ug nag-awhag sa mga batan-on pagpuyo sa tinuuhang Katoliko sa adlaw-adlawng kinabuhi. Sila si Archbishop Du Palma ug Auxiliary Bishop Medifil Billones ang nangunay sa pagpangumpirma nga gisaksihan sa mga ginikanan ug sponsors. Si Du sa iyang wali miawhag sa mga batan-on puy-an ang pagkakatoliko ug isabwag kini sa uban. It is flourishing. It has been strengthened by this confirmation wherein our candidates to be confirmed, you are also challenged to be a missionary. Dugang niya ang grasya sa Kristyanismo nga nadawat 500 ka tuig ang nakalabay, hagit sab kanato nga mapaambit kini. Do we still have the enthusiasm, the missionary zeal that made it possible to pass our Christian faith? We received without cost, we also have to give without cost. Sa gikumpirmahan kaganiha ang estudyante nga si Chloe Macasero. Giisip niyang dakong gasa nga malakip sa makasaysayanong kalihukan. Kalipay. Kaya nakumpirmahan na sa papadool sa Ginoo. Ang Mandaue City Government misuporta sa maong kalihukan ug uban pang mga aktibidad sa 500 years of Christianity. Ugma, usa ka motorkada ang himuon nga moagi sa dakbayan. It is an honor and privilege nato diri sa Mandaue nga gitap gid sa tanong nagpatabang ang lapu-lapu ko ng Cordovano sa ilahang plano sa ruta nila. So kita ang modala sad sa communicators pod tomorrow. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.